Tinuod yun dahil no nga. Si Torque, si Pipot dahil no. Kanino? Noon sa rin mo tilak, Yuyaks. Napagaw lagi ka. Akurintihan ko oy. Naigo ko sa kang storm ni Pipot. Atong iyang tur-tur ba? Ganibay, grabe, nagkidlat-kidlat yun ang langit niya, naglinog-linog. Usog kayo ang kuha ni power ni Toroy. Bibay, tinuod yun din ang mga superheroes, no? Gani ba ki? Katom god ga ato nga time naman ko sa balay god ya. Bigay ako ba kay nalinog niya. Kusog kayong kidlat niya. Paggawas daw ka nakita na mo nanagan. Ano dito unsa din na itabo ato? Ninggawas si Toroy. Abi na kog dili tinuod bay. Abi na kog sa TV ra makita si Tor. Naaman dahil sa tuwa dahil no. Pero, anong si Pipot man ang turbay? Nga pwede raman nunta si ako. Bas hindi, wata ka balo, matag-isa sa tuwa na yung mga powers. Bitaw no. Pero, kano sa kaya maabot ang tuwang powers ba? Yung tinuod ng galing nga natay isa-isa nga powers. Siguro takbuhin no kung ako may mo superhero. Ako siguro si Doctor Strange ba gato maganaan na oh. Si Dr. Strange, katong mabalik ang mga niagi. Tabay, mabalik to ako ang ex. Uy, Bubit, kung mahimo na ka Dr. Strange, balik ka akong tingog ha. Ako'y bahala. Tanan na to mga kaki, akong balikon. Pareha atong gibuhat ni Mark. Nindot tapos nabay, maabot to ang tuwang powers. Kanino? Wala, nalagi ka ko. Alam ko siya mag-istorya ako. Uyawak ko, kanunoy kay Boris nagsuot pa, dili magkasiyok. Dapat ikaw si Kuan. Ang birds, oy. Dili, katong naapit daw sa kanang, katong manika mo. Lingi. Ay, Jackie. Jackie. Taka raman mo. Siya man tong taka raman mo. Siya man ko tong orange ka na sa palengke nga anaon ni mo tong murag pungkan. Mali, manggod mo ba? Kato manggod ng mascot sa Pigrolak. Sige, lainan ninyo, oy. Nalibang ragani ko, inyo naman dayong kong awayon. Bantay lang kung mahimaw ko gok, alsahon tabog ipusdak. Sorry na kung nami, ay lang kung kipalabig ka suko kay basing mugrain kag samot. Kaabs-abs dyan ay mong agtang. Taore, mo-transfer mo ra ko ron. Ayaw, lagi ko awaya. Hala! Hadlo ka rin magtang, oy. Nasuko na dyan, bay. Uy kaning guys, muli sa kuy kay ni ana mo ko to si mama nga di daw ko makapilapil ug ani kay bad man daw nang mag-away. Bye-bye. Wala na dyan makaduol sa kuwa bay, pati ako mga amigo bay, kaya wala na akong giduol bay. Mahadlok mo gud sila sa kuwa bay, ginakuryente bay, makuryentihan mo gud sila bay. Pareha tong isa sila ha. Nakuryentihan, nawala ang tingo ko oy. Nahadlok mo ko bay, kay ang sasalida mo gud bay namo gud toy kalaban sila nga monster bay, nga maot kayo naong bay. Pero sige lang, ako wag po ning ipaglaban kay para sa kaligtasan sa mga tao, kay ako gud si Thor. Kay superhero ko, ang tagapagligtas ng kalawakan. Andam kumutabang, Pipot. Ha! Samsam! Samsam, ako si Plastic Man. Ano ka nga superhero? Uy! Hawak mo ang bit! La! Tinuod ko nga sila stickman bay. Kay humok mong kaglawas bay. Flexible kayo bay. Pero, howd kung kayong sayaw mahawak mo ang bit bay. Okay po. Ang nakanindot ani, kinana ko'y kauban. Di na ko mahadlok kung na yung mga kalaban ng mga monster bay. Kaya duha namin nila stickman bay. Ano day? Narito kalaban day? Asa man ang kalaban? Ako yung ipakita. La! The stickman! Naana itong kalaban sa stickman! Wala itong kalaban. Hadlong kag naong uy! Itong mangkayo! Kung naot kay naong! Pero di nakapalag sa kuwa. Humok ikong lawas. Ganino! Hawak bitaw ni mo ang bit! Taban, musukol mo? Umudagan ko. Ay, este. Mudagan ko. Ay! Mudagan day mo. Amo na bang ipadala sa kalibutan niya superhero? Busa mo musukol sa kuwa. Siguraduha, kumpleto na niyong bukog. Kung dili, panitan ta mo gamit ang iyong ilong. Lukag naong uy! Akan ni siya gikan nga planeta lastikman. Kung di man nato ni siya kaya lastikman. Bitaw no, manawag ka tag pulis. Atay ka! Unsa tay purpose sa itong mga powers di ay? Ayaw ka daog sa kong aso. Bitaw no, saman, palag na tor. Andam na ko!
Kailangan makapasa. Kailangan talaga. Kumanda ka. Usay pangalan ni mo. Evil. Asa ka gikan nga planeta. Pwede na ka mo balik dito ha. Ready na ka? Ready na ko. Spanyoy! Pwede ba sa balay? Sabay sa'yo ba? Tulog ko. Kung mag-away mo, ayaw mo eh. Pasikon ta ng bumapon. Awa, awa! Sorry, Col. Lah, balik tayong spot, be. Kinasuko si Uncle. Pwede. Sige. Abang nimi sa part 3 ang among panagsangka. Ato sa nang i-ending.